ganiharam kung kupay-kupay aning silponan ako. Wapang ko kita atong babae nga nindot tiglawas ba? Gusto ko matanaw ato kay para di na ko maproblema ni kuha ba? Noong samantaon ni nga. Nagsigi pa man nagsog ko may. Lupi pa may. Lubi ani nga. May pa sigurong lubi nga naituro kay toyon pa kayo. Sus. Ingon maghihiloan eh, gilabkan pas manok. Bakit? Asan ka nitong paana ha? Video ha? Makita ka, ba ako ni kong mga manok na manata ni kaon. Ako nga tamo na mo pusudan. Mga manok ka. So pa itaw na wawa. Wow, si signal oy. Laging ko ana oy. Ay, habit na. Di ako naong ani may hana oy. Lawas imong magdaat. Atot. Baka ko'y kualan, ingon to akong amigo nga naago ni baligya guno nga kapsul ana guno ipitibo guno kayo nani na problema tas ato ang manoy naago ni kapsul nga kuan na ato drive max man siguro to kalimot pa to asa po na palito na ko ayo ang kinahiwi mo ha dami sa bunton. Kung asawa yun, siya lang papalito na ko eh. Sa ako ni Bayhana, asa ka to pron. Wala ka naman sir. Kapalito kasi malingaw pa na ikuan eh. A few moments later. Ang saming lugar, diri kong bukid, ipatim sa damuga. Uwan-uwan sa ibang maktong lugar na diri. Ang gidagi kong payong ay kay piting inita. Hindi lagi manuroy ta. Yan sa ko'y bagong suroy. Na may balay dila sa unahan. Oh, basig magpalit ni siya. Nindot tabi ni ko mga tambal. Tambal sa pangpaugtog. Inilag. Halin jud kini kay tinguan man ya. Tingtugnaw. Abi uban nga di taga-bukid nga dili mulusad sa ubos kay labinag. Gikuanan kanang kapuyan nya. Pero lang ko sa bukid-bukid. Dako ko ginansya kay ako amanin pa. Matubuan ning mga kuana. Mga kapsula. Imbis sa 30, ako ang isay sinta. Uy, dubol sa nuki. Layo sa ang pag-aray na ko dire niya. Pliti pa ko, lakaw pa ko. Pliti pa dagmuga. Hapit ko mga dak-dak na kahago pa uri. Yun. Ayan ako. Yay! Makakwarta kay nangatol na dyan ni kung kamot ba. Kwarta ni dyan ni. Dahil ako. Ay, nakuha niya eh. Ayo! Oh, kisama na! Ay! Hey, buntag sir! Nako'y suroy! Oh, ay, so na rin! Usam na! Bonbon na! Dili! Pan! Hey, gutom kayo! Uy, pan ha! Dili ni Pan! Pan, ako'y Usam na suroy! rin! Kuwan eh! Tambal sa... Usam sa tabala! Oh, shoot! Kata, ari! Oo, nagipangita na ko. Oh, Jesus! Ay, nina! Bakit na isang nang kuha na? Tambal ni nga! Kuwan ay Drive Max na ay... Rimax! Oh, Ang Rimax! oh, dili! Oh, kinahati ko Drive Max eh! Ay, sabat ay manunggat pa sidikan. Ako lang ako. Ako nagipangita na ko kay na problema lagi ko. Kamantay ka no? Nananaw gani ko mga video gani kay... Uy, sarap Uy! Gani, nananaw gani ko gani para kay... Problema biya ko sa kung ano... May gani na, nanuroy diri kay abi man akong... Ako na mo palit nito kay... Layo kay parmasi amo ang bukid sa bukid. May gani na sinasaan po nga. Suma, wala sa... Uy, ikay para. Kaya naging ka mo. Dito sa bisa ko ano yung mga pharmacy niya. Marsi? Oh, so ako nang gisuroy uban kay kabawang ko ani mga bukid-bukid diri pareha sa inyo ha nga. Layo kayo, ligid mang diri ko tingtugno sa mua. Ang mga kuan, mga hiniktan nga kuan sa mamarogyo pero ito nga din. Tapos natulog. Natulog ko ningo magipuspusan. Paita. Ang nindot ka rin. Ipatibong ka ipatibo ka ayo. Naidag ko ani na si gagmay. Ang kining gagmay pang ko ani pang active. Oh, duta na imong baligya niya. Ang problema, wala akong asawa, wala akong kwarta din. Gina ang kwarta kay yung prasguro to, wala man uli. Ah, hindi sa ko pa umutang. Layo ko na makaayo niya. Sana ko sabi ko. Sa sinta mo ko sa nila. Uy, problema ng presyuhan niya. Ang kuha na kuha, may kwarta lagi na ako kasawa. Oh sige, pwede ra utang mo nimo.
Pero, kuan po, hinatdanay po, lagi, ang dapat ani, puto sa kasit, kaya lakan si man ko sa kumbag, ari dire gikan layo mo ah. Duha lang ka buo. Ano Ano kinasisita? Sisita niya, utangon pa ni mo, kuan additional tag 20. 80 ang usa. Mahala. Na, epektibo ka, biya sa di ka biya, Dali kamahay. ako na nagbago imong isipon. Ay, utangon man na ang nasa 10%. Ay, ni porsyento ron dahil. Wala naman siguro na usong porsyento ron. Okay, sa mo adto pa ka dito sa ubos mo. Mo dahil sa mo bayad ka pliti 20. O, dapat ako na lang mo ari nya. Usa po lagi ana. Sit. Kira mo. Utang yun. Pero sa mo ni paninglon. Oh, sunod adlaw. Ano mo? Kapit kwarta na. Oh, Huwag ka sa sige. Trabaho, may trabaho. Nananong ra ko kamatis yung kamugay. Imo, ano to? Hinuli mo to, pwede na to ipagtawad ko ibis. Ako niya, lang to. Panagahan na buto, tugkos ka balde ba? Sa mo bayad mo kuha ang kaani. Adi na lang kang kuha ani. Kay di man ka mo kuha ani. Ay, sa yan. Pakabot talaga ko asawa. Asawa ni mo nga. Asa ni asawa? Nagmumura ganit ang kwarta. Madugay ti mo asawa. O nya, mudayon ka ani. Ano lang igabo si mo asawa imnon din mo di kabayan nimo. Kaya ko na bayan na, oy. Asa ka ron? Dayon na lang iki. Wala lagi kamayan lagi. O pwede na utangon. Ucinta ni sa. Ucinta ko sa supi. Ilan ni ka Ilang lang kwarta na? 20 na. 20. Tilan mo. Teka na! Oh, Nag-adlaw po, perfect tubo. Awa maluya lagi mo asawa awa di jud ka mahayan. ano ba naman ako ni? Wala rin. Cinta usap sa kalibo. Wala tagap. Wala ko ra apil sa bayan mo magitagat. Mawai! Sama ni! Ako lang pwede ko lang ko niya. Huwag ko ikabayan ko. Tanawa doon ni akong mga salo ko no. Nangabuslot mo kani mo ikabayan ni. Nya sa kalibo. Utangon ako niya. Kuha na, bayaran na ka ng saan tarong 2023. Oh, 2025 na bayaran. ito katuway yung bayran. Anak-anak ko naman. Ano rin, kadaan lo. Umani ka rin. Hulugan ka 20. Tapos sa katambal, 20. Na, sunod ako. Adlaw, si Pana, 20. Wala ba? Ya, 2025, iba sa... Ambay na lang na kukuhaan. Ay, da, di ilaw ni